Niyani ako sa kalibutan aron sa pagguba sa kinabuhi sa tao. Wala yun, dito ay na yun. Wala, patay. Bangon dong, bangon. Patay ko dito, kasa ko, mangutang ka ni. Inimit sa kong asawa dong. Agoy! Agoy! Tuhik! Tuhik! Tara, butil sa lugod. Tara, sayawin pa. Sige! Sayawin pa yun, kiyay ba? Puni pa yun. Ayaw mo lagi ang salak ay lindot nila sa kinabuhi sa tao. Kinsa pa rin niya hayang ni kalibutan na, kundi ako ang maghari. Ako! Sa katawan sa Diyos. Ang pulong sa Diyos, mingon sa 1 justice. Ang yawa, may anero lang magpatay. Laglag sa katawan sa Diyos. Apal sisos, may ani. Aron ang katawan sa Diyos, makabaton sa kinabuhi sa kanyawon. Pusa, yawa, bahawa. Sige sa ka! Ang sisos ni Pulis sa kalibutan aron ang tanan magabaton sa kinabuhi. Walay katapusan apan ang yawa yani sa kalibutan aron sa pagguba sa kinabuhi sa tao. Niyani ako sa kalibutan aron sa pagguba sa kinabuhi sa tao. Dagdahan maningla. Ako na'y maghari ni kalibutan. Kinsa may lang kahayang ni kalibutan. Pakanindot sa kalibutan. Ada ka mga tao na ninilakan ako. Mangita ko kau. Koyo ka. Sika. Sika. Sa sabungan may nagsisigaw. Ari ko agi sa unahan kay basig magasto ni kwarta nga halin sa akong yuta. Halin sa akong agoy. Unsa ni ako nakita? Agoy. Tigpag kay day. Kani nagpusta to. Ako ihulot ang pusta para limit sa akong asawa. Sige. Look. Buha. Buha. Ihulot ang pusta. Ay look. Buha ba punasyo. Punasyo. Agoy. Agoy, mura magkatikangkang ang akong manok ang imustaan. Saya may limit sa akong asawa ron. Timbang. Wala yun, dito ay na yun. Wala, patay. Bangon dong, bangon. Patay ko dito, kasa ko, mangutang ka ni. Limit sa akong asawa dong. Agoy! Agoy! Tuhik! Tuhik! Sakto na imong gibuhat. Ayaw pa da sa asawa. Nahurot mo nagpupuruhan yun. Mas 12 naman. Dapat si Siyo 3 pesos. Saan mo na nagdodinapo ka uli? Ano yung baklay na lang ulit? Isugo na kong dayapi. Gasas ako ang 8 ka buwan nga anak. Sa kaya kung ikatarungan na nila. Nagsinaw ang agtang sa kong bana. Nalang yung dasma na nila. Hoy! Asa naman akong isugo ni alas 12 na? Huwag ami pamahaw. Way bukas. Way gatas. Way dayapi. Sige na itong hilang atong anak. Saan naman saan? Alang kagulag kay tama ko'y suki nga turko lang. Sa turko, asa manghalin sa yuta? Hala. Ha? Akong Nagako ba yato yan? akong gisawayan og patubo lang buwan mutubo lang. Kani ron, kasi resulta, watay kaon na ni. At ikoy man sa pagkayan lang. Sa Di maghingan na tingnan titigil ka magsugal. Magsugal, suga. Wala ati kwarta, wala bata, wala tingway na. Sige na. Ikaw, ay si Papa! Pagkalindot ng kalibutan. Daganan, mabilan ako ba? Jesus. Sige na. Ang gwapo ka.
Sige! Kana! Sa may laing kahayan! Kundi ako sa pahari. Nindot sa kawas. Sigang ay ilong mata. Kanindot ba? Sa akong pamati, nanigamit ko kung asa sa demonyo. Kalami pa, itindaw aning babae. Kana! Sakto na! Mamatay ang tao! O kana! Sa paman, mangawat to! Kana! Pirigon! Mangawat to! Sakto na! Sige na! Pangitan! Patino niya! Ato na ko! Kinsa may laing kahayang ni Kalbutan. Kung Jenny, ako ang maghari ni kalimutan na! Kapag mga bata, kung gusto mo na ako, sige, buhatak din mayo! Pagkanindot ni kalimutan. Wala'y kahayang kundi ako ang maghari ni kalimutan. Kana, saka pala ako. Kana, tungabi! Kana, wa'y nagmahal! Dahil pala, ikaw ay nagmahal. Mahunin! Alam ko'y bugas, wag mo'y sublian sa balay. Basta magambi. Mahunin nindot! Sige pa! Tungabi! Kana! Kinsa may laing kahayang ni Kalbutan, kundi ako maghari sa pagguba sa kinabuhi sa tao. Pagkanindot ng kalimutan, adagang tao na nalinglakan ako. Oh, may customer, pasiting akong tambalan. Di ko kasapi ang gabiona. Masakit! May kayo na yung salasawa. Ano sabi ninyo? Wala. Saan sakit na ninyo? Kirig! Kirig! Ang ikalit lang, ikalit. 12 segundos, maayo ni. Masunin na ako! Kau sini! Butay ako! Paula Butong! Huwag sakay! Waman! Kunay ma! Huring! Osmon ko! Huring! Kau sini! Butay Takong! Paula Butong! Ya! Ayaw na! Ayaw na! Ayaw na na! Papaluga! Murag na ito! Na ito! Okay ko sa huring-huring! Ayun na ni boss akong pasyente. Ayaw na! Soye no! Soye! Soye boss! Soye! Panak! Hala! Ato lang hindi ka ng bayan. Na! Info man! Ayaw na siguro ito. Kuha ka sa orasyon! Wala na! Naunsa ba ito akong abularyo? Kuha nga pas orasyon! Wala kumplito kayo! Pagkanindot, ang abularyo makatapang sa tao. Apan akuha sila, kaya ako mao'y maghari sa kalibutan. Pagkanindot ng kalibutan. Ay, muslihan ka na babae. Ayaw pang tuwa sa iyong kawaligon. Guwapo ka. Kana. Isoy mo. Paimos na yung mga babae. Ayaw sila pag-aigpili. Kana. Sige pa. Oh. Oh. 100. Tagskwinta. Pagkaparato na sa mga babae karon. Pagkamindot na yung kalibutan, mapayra na ang mga babae. Sa kantidad o 100. Kinsa pa'y laing kahayang ni kalibutan, kundi ako maghari ni kalibutan. Wala na yung kahayang ni ining kalibutan. Bisan sa dapit sa Tagaytay, ako na ang maghari ni Naangkon ko nguta ni Purkumpio 178 hektarya. Angkon ko kay bayad kayo
Nadaog ko sa kaso. Bilampos ko. Dara. Happy ko. Magsilibrar ko sa kong kadaogan. Ayahay na kayo. Sige lang, kape-kape. Pangapi ko ng isang silibrar. Ayaw pagtuha. Mamarang ka. Napindi ka sa iyo. Para nga. Balian mo. Picasso. Isang kabot. Ang sama niya. Ang sama niya kung hintang. Pasayawa. Pasayawa. Nani kalit. Kaya. Sabi. Tama. Kaya na pagkat. Pasayawa. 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 Tala. Sige. Paskaso. Ito ba? Wala na kang kaso. Usay. Tama mo ka sila. Alaw. Sige. Pahala. Hindi na maunang. Pagkalindot na ikalibutan na. Ipasayaw sa usa ka monita. Kinsa pa may lain kahayag ni kalibutan na. Kundi ako ang maghari ni kalibutan na. Oh. Buntis na po. Sure, okay. Laki. Panglipang pag-ibog ko na kuntes. Oh. Boy ka. Chika pa ta. Ay! Pakalindot sa akong mga marites pagkubak sa matangkaw awon. Pakalindot na kalimutan. Ako ang maghari ng kalimutan. Walay tao kahaya ng kalimutan kundi ako mo'y maghari sa kalimutan. Tara! Butil sa lugod! Tara! Sayawi pa! Sige! Sayawi pa yun! Kiyay ba? Puni pa yun! Kiyay pa yun! Butil na sa lugod! Pagkanindo! Sige pa! Muragang binti na kubra. Sige, kagwapa ni mo wa. Ay, salamat, Kap. Gikamang ko niya itong Domingo dahil nagkamang pagi ko sa kusilingan. Allah, kabayan ko nila. Ay, salamat. Ay, sige. Hala. Hala. Ikamang siya likam. O siya, nangamang po. Baka nindot ng kalibutan. Kung dili ako naging maghari, walay kahayag ng kalibutan. Ang tao na makasala. Kung ang tao makasala, nilagi siya mabuhag sasala. Kung dili, naagi siya kalago. Kada, sige na, ayaw ka mong magbuha kong sala. Ayaw mong magbuha kong mataro. Kung dili, kada, ayaw mo lagi ang sala ay lindot nila sa kinabuhi sa daw. Kinsa pa rin kahaya ni kalibutan na, kung dili, ako ang maghari. Ako, Wala ka diba sa katawan sa Diyos. Ang pulong sa Diyos, mingon sa one justice. Ang yawa, may anero lang magpatay. Laglag sa katawan sa Diyos. Apal sisos, miyani. Aron ang katawan sa Diyos, makabaton sa kinabuhi ng yawa. Pusa, yawa, bahawa. sige sa ka. Kala ni Isos.